Said marketing, tatak magaling. Okay. Bueno, ang suotang po karon nga katagan og bagtagad do pinadakin is usa ka lalaki nga nagpatago lang siya nga Tiago. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Eksunan ang atong sender si Tiago. Kining magbuhat ang di maayo, no? Magbunga sa di maayo. Mauni akong asawa. Nailang mo taon ni siya sa amo nga mananagan ba? Mubasa ko nuhay kapalaran, pinaagis baraha. O nga na problema, yung kuhanin niya, no? Inaniwan ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Ang dalaga kong gulang na, ang iyang bakba nagaya-iya. Sa kalipay karon inayran, way lunok nag-ugan na lamang. Magmahay ka man o nanang, naiwit ka na gyud sa buhilaman. Sa taas nga budbud ni tatay, kalipay sa gabi nga tanan. Isalikway ka nang imong pagsalimuang, kay atong gumpayon ang imong kagulanan. Tan-awa si tatay naghiga sa lantay, si tatay doula unya pagbodbod mong doha. Kinira ba si nanay ko may alom sa paa, dapit sa ibabaw aduna usam siya'y dakong samad. Uyon ang kurma sa iya, daw na igo sa atsa, nakakita siyang karambula ug sa ubos iga. Kinira ba si nanay ko? Ako may nangita na ako, Tiago. Day, naputa di ka? Dili, padung pa kulakaw. Tawanan. Mo gani, ikaw katawanan sa gikamangutana. Kanahan ka, kita siya mo pipag-abot ato mo. Ingon ba, naabot na ay ka? Pastila ni mo, Tiago. Nga nagyoy, gabalaan ni mo. Tiago, sa Tiago, sa balaan. Unsa di ay, di ay. Uy, wabay nangita na ako diri. Naanay, kitutur ko. Dili maniningil akong buti pasabot. Customer ba, magpatag-an, magpabaraha. Ibaw, gina siyang unsa itong racket mo na. Day, sa naunsa man taon ka, ay patreng. Wa man ngita ni mo, ngano man. Ay, wala ba tayo kwarta? May gani kay... Naay nagpatutho na ako, naka-50 ko ron. Forbida. Sige lang kung katay kwarta. Ito pa ba sa konsumo niya? At ang konsumo, napatay bugas, makaabot mo na. Makaabot sa unsa? Sa sunod di mo sweldo? Dali trabaho. Adi ba, bota ko ipasabot ba? Makaabot pa na sa sunod di mong customer. Basin pa rin na mo, anhe. Tayo! Kita Mapagsulti na ko. Dahil nang pinti mo. Manag-atingali na. Magpatag-atingali na. Ikaw manaragan mo ka. Diyan barahaw. Baraha. Agit tinoy tao da. Nas bayo pa man ko ni mong tag-an taon. Ikaw nga manaragan. Wa ang katagaan sa nga bay taong paduong din eh. Na, hinay ang signal, oy. Buhos ito eh. Sige na. Ato. Pasudla to para makakwarta na ta. Para makapalitag babyo. Sige, baboy. Baboy. Dali lang na to Ikaw ba? Biduang sa gay. Sige, palitag babyo. Sige. Ay, may nalang. Wadyo taong kumasiruhi. Andamon ko niya akong lamisa og ang baraha. Okay na ni. Day. Uy, hay naman. Pwede mo pasudla. Wow, ako lang ipapauli. Ano man? Gusto meron ka to. Neli ay. Ulit to sige utang ng mga prador. Ay, giahak. Wag yun na sila pulig paningil. Ako bitaw gipagutana. O pa sa guro ka pulig baliban ko no. Kakidort eh. Nga mga onta ay, samot lang gutom na to ini. Siya may sudan na to. Buwad. Bitaw, busog pa ko. O gumba nga lata. Mukhaon lang ko, bisag mapasaran ko sa kaon. Kidot, kidibog style. Pagtarong mo pagkatao. Bitaw, unsay sudan di ay. Unsa pa, katong sudan nga gi-preserve. Nade, sudan pa-reserve. Gi-kuan ako, gi-preserve na ko. Preserve na ko. Naku mag-preserve di ba? Gi-preserve na ko mag... Wala tayo rave. Ay, nga tao mag-reserve. Gi-preserve sa lata. Gi-preserve sa lata. Kato ganing sardinas ba? Paggutom sa ko day. Bahala ka na mukha ko di. Kasi ato, sir? Ay, magpatag-ano ta ko. Dali, sir, dali. Naas madam patreng. Haliko diya, sir, ha? Kaya tawag na ko siya. Ay, salamat. Huwag lang niyo, sir. O, sir, kape? Gusto ko gatas or juice? Ay, ayaw na. Mayo nun, sir, kaya wasak ko kakumpra. Huwag lang niya kanino, sir, ha?
Day. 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 Unsa man. Ay, so ano patagan mo eh. Ha? Grabe, balik ko. Grabe, laki customer. Oh, patagan ko na siya. Aw, kwarta ni. Kwarta! Ay, mo yung adlaw, madam. Hining niya ako kay magpatagaan ta ko. Nakita ko na ang akong pananaon. Natagaan na ni mo, madam. Ako pa. Unsa imong ipatagaan? Ang ako laging manok nga igtatari, madam ba? Ikawat man. Mahal na ba kayo to? Daan pa ko. Natagaan na ni mo, madam. Ako pa. Mao pa. Wow, amazing. Recorded by X Thunder Gaming. Gikawat imong manok karong buwana? Oo, madam. Karong si manahuna. Yes, madam. Unsang adlaw? Gahapon pa. Daan pa ko. Naibaw na ka, madam. Ako pa. Gusto na ako mabalik nga ako manok, madam. Uy, ipapriso na ako ng kawat. Di na kinahanglan. It's useless. Nga naman, madam. Base sa akong nakita diri sa akong baraha nga why joker, ang imong manok patay na. Ano namatay man? Tungod kay gitari ni sa nagkawat. Nakita ko nga rin ang imong manok. Mituay ng liog. Kay naputos sa bunog sa kontra. Bunog? Nga nung bunog man? Waday masama ang sa buwang, madam. Wa. Kay ang kontras imong manok, gloves mo gigamit. Maod ang namatay. Animal ng kawatan na. Animal gyud. Pero, oy, angay ka magpasalamat. Nga nung magpasalamat man ko, madam, nga ako manok ikawat. Ya, namatay pa yun. Ya, magpasalamat noon ko. Diday ka magpasalamat. Na kung ikaw pa'y nanari ato, patay imong manok, pilding. Di ay, no. Maong angay kang magpasalamat og nakabawas ka na sa kawatan. Kay base sa akong nakita diri sa akong baraha nga why joker, ang kawatan na matay pagkapildis imong manok. Giati! Mayra. Mao na nga angay kang magpasalamat sa kahit asan kay dili ikaw ang napildi. Salamat, Madam Patring. Ay, mahal ba tatong manuka pagpalit na ako da 2,000 to. Ayaw ka balaka, sa sunod imong panari mudaog na ka. Siguro ka, Madam. Maoy nakita nako diri sa akong baraha nga why joker. Salamat, Madam Patring. Tuod pala may akong hatagan, Madam. 2,005 lang. Mahal pa mas kong manok. Standard price na nako, sir. Mura man sa noo kong napildi, ani. Pagkakito tani. Smile rin yung mas kong asawa. Tiago! Ano day, ha? Pagpalit itong 2 ka kilong baboy. Og 5 ka kilong bugas. Ganador, gid ha. Ayaw tong tag 20 ang kilo. Kay lagong patos imong naong. Patiya ka na. Huwag ka kinor ko eh. Day! Unsa ba? Naay customer magpatagaan. Kinsa man na? Parikanor. Oh, gibiyaan na sa siyang asawa di ay. Ambot lang, wako kibaw. Sige lang gid na siyang gibiyaan. Giingnan na siya. Nga siya'y biya. Gahi makay-o. To! Mare, may ngadlaw. Maayong adlaw pa rin kanor. Gibiyaan na sa kasi mga asawa no. Hindi, Mare, akong ugangan mo inimiya. Tapsing nga da. Wagin matag-ani da. Pero may biya gyapon ako sawa, Mare. Kay miapas man siyang inahan. Igo na gihapon. Medyo ko muna nag-anak ko. Karon tag-ano na ko sa imong ipatag-anak ko. Imong ipatag-anak ko kun mo balik bang imong asawa ug imong ugangan, di ba? Di na mao, Mare. Yay, wagid ko makatag-anda. Hinay mong signal good. Unsa day imong ipatag-anda inako di ay? Kuan, Mare, kanang tag-ana ko no, Mare. Kung makadaba ko no kog kwarta inig uli kay manguwan ko nimo. Saan pa ko? Tag-ana di mo, Mare. Bliban ako nimo, Mare. Managkan gid ka. Managkan kang tinuod, Mare. Oo, natag-ana na ako nga manghuwam kag kwarta. Pero, wa man makita diri kung makahuwam ba ka. Wa bitaw makita. Dito, Mare. Huwag ko gikaon. Sa ang gibiyaan ko sa usawa, gangan ako, Mare. Ako rin usas bay. Ya, wa bilin og sudan og bugas akong asawa, Mare. Paluoy sa taon ni Huwag mata mo. kwarta na, Mare. Uy. Kwarta ba? Kwarta. Huwag mata. No? Sa ang gibiyaan mo yung taon ko sa akong asawa, Mare.
Ay, pait sad nimo pre, uy. Kada dunay mo biya nimo sa inyo, no? Aray din ka mo dagan na mo. Basig sunod pre, silingan na nimo yung biya. Unya mo dagan gihapon ka dire ha. Di na may tabo pa rin. Di na may tabo. Yun sa nimo pagsiguro pre. Wa ko'y silingan. Picture to ako katagaan. Bisay na nani ang racket sa ko asawa. Sagol sa taon pangilad ba. Pero may gamay putli man sa disiyag kasing-kasing god. Mao nga, maluoy kay ko sa akong asawa kay maluoy mo po siya sa uban. Unya. Day, pwede na tami istorya ka dito day. Unsa man na? Kuan ba kini? Di mahimong undangon tanang mga binuang di mo day, ha? Kana bang murag da pangilad sa mga isig katawo na to ba? Murag ako may konsensya ning kilakihan noon. Sus, baya ni mo go. Naunsa baya ka. Ugwa pa ning pagpanag-an ako. Dugay na tang napas mo. Lagi. Pero lain mo sa kayo nga. Makakaunto ta, pero agisad sa mga binuang taon. Ang mga inabuhit o tarong dayo eh. Unsa man sang panginabuhi ang awa man tay mga trabaho aber. Kasi makita tarong ka trabaho. Si kalag-ingon nga mangita. Wa gyud kay nakit-an kapoy nimo. Unsaon man ako pagpangita di man ko nimo palakton disbay kay wa kay assistant. Unsa man koy? Pangitag trabaho kay muundang na ko ining rakita. Sige, sukad ko ron. Mangita ko trabaho. Pero undang ani ha? Nyag muundang ko ron. O pa makakitag trabaho, mga pasmo ta. Di man, maulay Sige man. atong sabot nga muundang ka kung makakita ko og trabaho. Wa ko makitrabaho. Mapadayon sa ko. Oy. Customer, lakaw ato. Ay, nasa mailadan ni ron porbida. Ato, Libaran ama. nila ko eh. Ayaw sa lagi kay wa pa kakitag trabaho. Last na lang ni lakaw ato adayon dali. Recorded by X Thunder Gaming. Madam Patring, ni ako kay mapatag-an ko. Daan pa ko. Natag-anan ni mo, madam. Pagsangpit pa lang nimo nabatyagan na nako ang dako mong problema. Mao ba? Hala, oy. Mananag-an ko di ay ni siya. Madam, ako untang ipatag-an ni mo bahin sa akong pet nga gikawat. Daan pa ko. Pero tan-awon ko una sa akong baraha nga way joker. Kadiyot lang ha. Palihog ko kat sa baraha, ma'am. Madam. Nahibaw ko. Natag-anan po ni mo, madam. Wa, nakita ra nako. Grabe sad kagwa nako nakita, di ba? Base diri sa akong nakita sa baraha nga way joker, nakita ko ng imong problema. Salamat. Nakakita na ni mo si Kuan Brownie. Ha? Nakita na ni mo. O, nakita ko na. Ang tinuod, wa kawatang imong iro nga si Brownie. Wa siya kawata, kundili naligsan siya. Ginoo ko, Brownie. Nakita ko diri sa kong barahang way joker nga nigawa sa gate ang imong iro nga si Brownie. Og naabot siya didto sa highway og didto siya naligsan. Mananag-an gyud di ay ka, madam. Yes, ma'am. Ako ray mananag-an nga wa gyud masipyat. Gani ka ng impeachment ni VP Sara? Ako nang gitag-an. Gi-impeach siya, pero wa na ko makita kung madayon ang impeachment o dili. Nga man. Magbawa, magod ang signal, good? Mao nga, base sa akong baraha nga way joker ha, klaro og tataw kaayo nga naligsan ang imong iro nga si Brownie ug mo'y hinungdan sa iyang kamatayon, ma'am. Pero, madam, dili man iro nako ang nawa. Si Brownie magka ang imong iro. Dili man na iro si Brownie, amo man ang iring. What? Sa ito Aba, do'y pataka ka malagtag-an, oy. Pangilad man ang imo. Dili iro si Brownie, usa siya ka iring. O gawas pa, unsaon man niya pagawas sa gate nga, wa man may gate. Pasensya na ka, ma'am, ha? Murag, magwawa mo ko ang signal, good? Dilo mo, oy. Signal sa imong mata. Pangilad di inyo. Ikihata na ang kamura inyo. Ma'am. Patay na tayo, patay!
Mao di ako problema ron. Problema kay mis kong asawa sa kuas babae lagi giilad kun namo siya. Hadlok mi ka basig tinud-o niya niya ang giingon nga mukiyami ba. Saan man namo? Palihog tambagi mi be. Bam, naam Yunis Bible klaro man kini nga kaning patuto sa ato yung sing katao. Palihog tambagi mi ani bambi. Tiago. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Tiago Ate Pres. Tiago. Kani Tiago Ate Pres yung asawa nag-an. Kadang tagang-tagad baraha pero dahil ay dila Ate Pres klaro ba kayo? Pagkatapusan na ni anak babae nagpatag-an nga asa kuno sa brownie. Yang sa ay brownie ligsa mo brownie ana. Sus di mo babae, di mo na iro akong brownie, iring man na. Saon imo pagugilad. Oh. Sabad. Gisakyan pa primero niya lan. Gisakyan sa umao ba? Nalayat sa gate. Mau ba? Dili magwa sa gate kay wa man may gate. Wa may gate. Nya mo ana sa taon siya. Ini ko mo may gate sa magwawa mo signal. Baita ana sa. Mao na ang problema ron Tiago bam. Kay suko kayong babae, mura ko na siya giila, dalok siya nga, basi bukiha tinora, hindi man na makiha doon, kaya wala na niyo pa pangwartahi. Ang problema, katong mga nituon na niya sa una Ate Pres, katong pangiwag 2.5, no? sa standard man ako, 2.5 man niya ako baranan. Nagitag-an niya? Gitag-an niya, unhan-unhan ra ba niya? Nya mauna nga dong Tiago dangal na nana dong klaro nang makiha ba gud na ambot lang ni Ate Presno ambot bam makiha ba ni nani bam basin kay usa man na siya pagpangilad yung involved man siya og cash no usa ka babae kumaigo gani sa imong pangutanan niya or sa imong isukmat niya mabungol siya ha Pwede nimo ano man kanang inon kagabab go ana siya. Ha? Huwag ko kadung mo. Mabungo man ka. Sahay. Nganong wali mo pa ka nagtarong ang mga kuan? Mga performers. Ha? Nakalimot ko sa kong hearing doon sa mga giingon. Kung ari ka din sa Lucas 12, versikulo 58, kung may mukiha kanimo paning kamot, sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan. Aron dili kaniya dadon ngadto sa maghuhukom ug itugyan ka sa ngadto sa pulis ug ibalhog kaniya ngadto sa bilangguan. Ana may na dire. Now, ang kaning linya ha, ngayon pangayod at pagpakig-uli samtang napa sa dalan para nako nagdapon ni sa po nga pagpaubos. Pagpaubos, niya ka nang dili ka manghambog, dili ka mangilad, usultid ka tinuod. Murag ingula na ang unod aning linyaha para nako. Daan naman tang gibadlong ni mo Moise, ang kasinganan na sender? Tiago. Daan naman tang gibadlong ni mo Tiago imong asawa o ikaw na ibaw masad ka ganin ingon man ka nga lain kayo ka magkaon mo sa kwarta nga kapait sa Tiago bam kay wa si trabaho di sa mangitag trabaho ikaw Tiago pangita pug trabaho taon do mauna bida ihog ti ka sa hagdan ron no bida sa dimay mauna nga kinahanglan jud ka mangitag trabaho kay luoy pud na imong asawa mangilad lang taon siyang panagna kay wa ka trabaho daklar may daklo may paisay nanguan nang nagaan nahinumdum noon kung ani Tiago ko tabang kauban na to di ba Tiago Perez nga katong gihimo kung Jesus dito sa Bambaleng siete palabras siya may usang duha man kakawatan sa tapad siya may usang kawatan diri sa kungwa diri sa kung tuot sa kakawatan nga may pakabayuti sa gamay di masokistas man abam no nya di masokistas mo na magkawatan di man guro mo ba di masokistas duha ka kawatan kili di ganon di karon nagpadayon ng titi palabras ay wow ako ang nanana ang karon Tiago dire sa katong may pagka bayuton og gamay dire akong tuod pa yung kapin dupa ta dire tipo kapin dupa gayaw so body kaya kapadayon man titi palabras lugi man mo man alas 3 ay kapin wala dupa dire dapat sa gigot ato yung kamot og tiil PC like PC nya dili mo
Mayon yun? Dili kay ang cross gibuhatan man kanang murag Ah, ali. lingkuranan gamay. Ah, Oo, nakalingkod mo gamay. Oh, gamay ana Mayo. kanang nang wala gito si Tiago isang ay sa body ako kay kari usa sa yo. Dugay man human last tres. Ay kapit ko pa diri ay. Yan, nainom daw na sa ikaw. ko si istorya ni Tiba na Tipres. Nga. Nga ang iyang amigo, kaan lagi, kanang gilaan ba nga, gilansang, pero nahibawaan nga kanang birukon. Yang hubog ba niya ko pare? Pre! Birukon. Si Biro. Kada bang, ang usa ka itlog dako, usa gamay. Danlak? Nakadin Oh, ana. Dili, birok mo nang kanadi ka anak ba? Lain sa danlak. Lain po ng dadla. Oo, niya. Hindi, gilansang naman. Nya, paglansang dito, giukab yung... Ha? Giukab yung... Gitapi sa Ginoo sa... Kato Ginoo sa... Pre! Tinuod nga, gibirok. Kisa ba nag-ana, uy? Kisa Sa tuyang kumpare, hubog mo kayo. Ah. Pre! Pre! Saan? Ilayo na to. Tinuod nga, gibirok ka, pre. Ala kalay. Wa ma. Wa badlunga. Ay, gibadlo ko, pero nagkagupot kita, pre. Sige, pakauaman, supak kayo sila. Nanaog, nanaog. Ay. Oo, ni ambak, supak kayo. Sabo, Nakauwa uy. ka na ko rin, kauwa. Katawa ko di istorya ni Uy, Tiba. kalain ko na ana, uy. May kilibam mo, akakuha na, ma'am, sa... Gibiro ka, ma'am? Di ako Danlak. gulyat. Okay. Ako gulyat kay pagkauman sa City Palabras dito raman kami ni ko ano kami ni sir ni writer director Arman Plaza. Oo. May manikuyo. Papa ni Dito Indebate. may mapuyo sa bahay ni kanang director King Gutierrez. E pagkagabi nanuroy na may mga bato. Hulong ginuoy nagsuroy. Hala, uy. Kailan mo mga bala ko gimong ginuogan niya. Sa... Ginoo, mag-children party ka, Ginoo. Wa mo gudala ka balo. Kasi nakabalo. Pare ka ba? Balik tayo ni Tiago ba? Sa kaunay na ito, Tiago. Kanang badungag yun ang mga asawa, panalitag ikiha ka mo, mapugod mo ka tubang. Tubang, pangaylo pa sa ilo. Buhato na lang, pagpaubos, pangaylo pa sa ilo. Sao nga, binuhatan man na si mga asawa, pansakto itong ingon ni Goliath, mapanarbaho po ka. Narbaho. Aroy mo asawa, na nagkakatarungan, nga papuyo na mo mo asawa po, kung saan mo asawa, yun, Yeah. kung atik-atik na ba sa inyo, ganyan, kung signal. So, pagtuon niya, kuhaan ka na apps. Pre, o cellphone nga, login. Bayot. Salamat pa mo nakating sa manood. Kara ko ang puzzle.